Okay, magmudto usab kadtong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala ini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw. Huwebes. 27 na kini sa bulan sa Agosto. Tuig 2026 ug adlaw karon sa kapistahan ni Santa Monica. Kabalo mo kinsa ni si Santa Monica mahigala, mo ni siya ang inahan ni San Agustin. Oh. So karong adlaw mahigala atong hisgutan kini si Santa Monica. Okay nya ug mga adlaw mao na ang pista sa iyang anak, no, si San Agustin. Hala no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon pangayoon nato karon sa atong mahal nga patrona Santa Monica nga magmalampuson kini ato ang catechesis karong adlaw, no? Okay, sa padayon kita ato day nga timbayaon una tanan na gihapon na nagkuan pa mi ni ami karon sa medyo ang among mood karon manghigala medyo magulanon pa, no? Pero sa ko no kay ang ako ang usa sa mga suod kay nako nga classmate, no? Suod ba nako tanan yung classmate, pero ang ako yung kanunay ikakauban mao si Padre Tonton Anhing, Padre Tonton Inay nga maybe 9 taon ini kalibutan na amo nang gilubong na adtong nakalabang Lunes pitsa 25. Pitsa 24 day may gala, no? So mana nga medyo masulubuan paghihapon kita urag sorrowful mood taro, no? Pero sa gihapon, pa dayon naghapon kita sa ako nang ginaingon, nasayod man kita, no, nga si Padre wa man kita pagduha-duha, no, tuwa naman gyud siya sa gingharian sa langit, nagkana dito nakikhimamat na sa atong manunubos, ingon niya na, no. Hala no, prayon ta sa atong mga buhatonon mga higala ug ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Archbishop Gilbert Garcia warns against complacency as church implements solidarity. Kana bitaw sobrang kumpiyansa mahigala ba? Nga mura og salig ra kita kaayo, nga malampuson ra gid ini. So muna nga dili kuno angay mo kumpiyansa. Maning kamot ra gid ta nga muna warning ni Archbishop Gilbert Garcia ang matud pa CBCP President, no, we should not be complacent against ini, no, synodality. Kini synodality mga kaibigan, sa kanto synodality, the capacity to listen, the capacity to journey together. Sa ato pa magpaminaway unya magtinapangay. Ana dili ta magsigig lalis. Kinahanglan nga magpaminaway ug magtinapangay. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV, the musical heritage of the church must be preserved. Sa ato pa ato gyud nga ampingan nga dili kining gitawag nato og mawala ang mga nindot kaayo nga mga musika sa simbahang Katoliko, no? Mga karaan, mga nindot kay mga kanta mga higala dili gyud nato kini ibaliwala. Mao kadtong higala, no, mga balitang simbahanon ni ining kabudtuhon ug padayon kita sa ato nga mga buhatonon. Abilo ari na ta mga higala sa ato nga saint of the day nga mao si Santa Monica. Si Santa Monica was married to Patricius, a non-believer. No, sa ato pa kini si Santa Monica mga higala na minyo ni siya ug kanang gitawag nato og dili Katoliko nga bana. Unya na siya nga kuan kining istrikta kaayo nga mother-in-law, no? Unya matud pa aduna ni siya tulo ka anak. Unya ang eldest mao si San Agustin, no? Unya kini si San Agustin matud pa nakat-on ining Manichaeism that all flesh is evil, no? Sa ato pa para kining heresy sa Manichaeism nga ang tanan na ining kalibutan no, kinabita dili ang tanan, no, ang mga butang kalibutanon is evil, flesh ana, no, udud. Unya matud pa kini si San Agustin miadto ni siya sa Milan. Kanang Milan mga higala silingan ra na sa Italy.
Oh, Italy gyud na. No? Italy gyud na. Nung gikan ka sa Roma, mapaingon ka dito sa Milan, no? Nakapaminaw ni siya sa sermon ni San Ambrosio, no? Unya na converted siya, and through the help of his mother and the prayers of his mother, no, muna nga San Agustin nahimo siyang Katoliko, ug sa wala madugay nahimo siyang usa ka obispo, nahimo siyang pari, nahimo siyang obispo, ug gani nahimo siyang usa ka santo. Ang ihapong mama si Santa Monica mo'y atong gisaulugan karong adlaw sa iyaha usab nga kapistahan. No, so karong adlaw higala gihinumduman nato si Santa Monica. Abi na padayon ta sa ato ang mga buhatonon ug ari na ta manghigala sa ato ang catechism. Okay. Dari na ta sa ato ang catechism manghigala, no? Ang atong title karon Sola Scriptura, no colon, dangers and effects. Ayan, no? Effects and dangers and effects, no? Atong binisayon mahigala ang Biblia ra gyud, adunay dili maayo nga resulta niini. Dunay mga kakuyaw kung mao ka na ang ato ang gigamit. Okay, unsa man gyud ay kining sola scriptura? Matud pa kining sola scriptura, the Bible is the sole infallible rule of faith and practice for the church. Nga sa ato pa alang sa mga pipila, ang Biblia maugyod ang pinaka dili masumpo, no, nga gigikanan sa pagtuo o buluhaton sa simbahan. Muna gitawag og sola scriptura, the Bible alone. Muna siya gitawag nato og doktrina sa mga protestante, no? Protestantism, no? Sa mga fundamentalist groups, no? Doon na ni siya mga kakuyaw alang kanatong Katoliko, no? Dili ta sa ato ra ni pagtulunan. Doon na ni siya mga kakuyaw kung scriptures ra gyud kay nganuman basin unya og ma-misapplied ang doktrina nga inyong makutlo gikan sa Biblia. Misapplied ba? No, parehos ni atong usa ka engineer dito sa Cebu nga sige siyang gabasa sa Biblia unya doon naman siya nabasahan dito nga kinahanglan gyud ita nga bunyagan sa espiritu ug sa kalayo. Iyang nasabtan na misapplied man, so unsa may nahitabo, nagpabubo sa gasolina, no? Nagpabubo siya gasolina o unsa may nahitabo, nagpadagkot, patay siya, no? Kaya nga naman, the doctrine was misapplied. Wala maigo ang pag-apply niini. Doon na pipipila, no? Doon na po ko nailahan nga mga mga lain nga mga pagtulunan nga kung operahan gani dili gud padugangan og dugo. Kaya kung dugangan og dugo, sama ra na nga nikaon kag dugo. Kaya doon naman lagi giingon sa Biblia nga di ta mo kaon og dugo. Unya ino na noong idugang sa imong lawas, mura ra po kag nikaon. Muna nga dunay mga laing relihiyon nga dili pon magpadugang og dugo. Another, para natong Katoliko ha, sagdera sa ubang relihiyon. Pasensya na sa mga laing relihiyon ha, para ra naman mga Katoliko. Muna siya gitawag na to misapplied interpretation of the gospel. Extreme. Push to an extreme. No ba na, no? Klaro? So ba nga, kita doon na kining kita dili ta. Kita mga Katoliko, dili ta. Kinaamantay, naamantay ang source of our teachings kuan man, scriptures, kining tradition, and kining gitawag nato og magisterium. Doon na ba somebody ba? Doon na kuan mo na nga doon na ba somebody nga mo guide us in our interpreting the gospel. Kay basig ma-misapplied unya na. No, kay delikado man gyud og Bible alone kay ang Bible baya is composed of kining gitawag nato og nagkalain-lain nga figure of speech. No? So delikado kaayo kung ma-misapplied or ma-misinterpret na. No? So what are the defects and dangers? Effects and dangers sa kining gitawag natong sola scriptura. Doon ay ginaingon og doctrinal fragmentation. No sa may doctrinal fragmentation, rejection of an infallible magisterium or syntal interpretative authority. No kining gitawag natong magisterium kay kitang mga Katoliko
dili ta ingon nga scriptures alone. Kinahanglan pag ta og somebody nga maoy mo kuan ana dunay gitahasan pag-interpreter sa Bible, interpret sa Bible. Unya mo tudlo gyud. Alang kanato ang mga magisterium muna nga kita aduna gid tay one understanding of the Bible. Pwede ra ta pud taong martayan na ato pero kinahanglan nga dili gyud supak sa gitudlo sa simbahan. Pwede ra pud kaong mag-ulo interpret ta po kita imo. Pero siguro ha nga ang imuhang doktrina nga matud pa gipuy-an dili supak sa Katolikong simbahan, no? Panalitan, mangutana ka para sa itong nahitabo ni engineer, limot mo sa pangalan nato. Nga kuan kanang ang ni-interpret siya sa Bible nga mo na ang kinibang yata si buto nahitabo kanang mulagi na kana bang singalan na kinahanglan nga magpabunyag ka sa espiritu ug sa kalayo. Mangutana sa ka sa church authorities, mangutana ba ka sa obispo, mangutana ba ka sa pare kanang kini bang giingon ko magpabubo taga gasolina ini. Sumiingon ang pare ko, dili na mo interpretasyon ana. Dili na mao nya mangutana, dili na inana mangutana ba kanila ni Father Darwin Gitgano, mga nila ni Father nila ni Brother Paul Ilema, nga mga naagid mga naabay gitahasan ba ana. Muna gitawag nato og kanang gitawag nato og tradisyon. Okay naman the tradition. Di aron nga dili kay ang resulta ana kung mag-iyahay rata doctrinal fragmentation o samnan doctrinal fragmentation kana bang the proliferation of thousands of independent denominations and contradictory theological stance. Muna nahitabo nga perting daghanang relihiyon manghigala karon no. The Christianity alone pagkadaghana kaayong mga sikta kay mag-iyahay ra man lagi mag-iyahay ra mag-interpret sa Bible. Pero kitang Katoliko, doon naman gutay infallible magisterium or central interpretative authority. Nga maoy ato ang kanang basihan sa ato ang pag-interpret sa Bible. Sa kuno ginaingon pwede magkang magulo interpret ka din lang imo-imo pero kung doon na kay mga mahuna-hunaan nga mauna gini ayaw og kumpiyansa na. Kaya ang tanan nga personal interpretation nato kay magbasa-basa man lagi no, kinahanglan nga dili gyud mo contradict sa Katolikong pagtuo. Sila ana personal ug unsay ilahang na ug unsay ilang nasabtan mao na gyud na mo na gitawag nato og sola scriptura which is very dangerous. Number 2, do na unyay gitawag nato radical individualism and subjectivity, no? Usay bisabot ni ana elevation of private and guided biblical interpretation above historic consensus. Unya ang consequence ana reduction of objective orthodoxy into personal relativism where every man creates his own creed. Mag-iyahay na gyud kini sola scriptura. Mag-iyahay na lamang, no? Mag-iyahay na lamang og himo-himo pug daghang kay na dito sa mga hilit-hilit nga lugar sa bukid. May ilahang nasabtan sa Biblia nga dili man lagi po sila magpulo pangutana o doon na po mutubag i-reject mating debate na na sila kay kon lagi maudyo tinuod ang tubag nga ana dili kinahanglan pagita og infallible magisterium or central interpretative authority nga maoy mo approve kung unsay ato ang matud pa doktrina nga naamkuhan sa Biblia. So, klaro? And the third is, doon na ni siya historical disconnection. No? Kinibitawang sola scriptura. Murag dili na niyo ni siya ba connected sa Katolikong simbahan. Nga naman, tungod kay ma-isolate naman ang mga brothers history or interpretation and early church fathers kikitagod, doon naman gud tay gitawag natong sacred tradition. Na maoy mutudlo ginato. Unya, usaon naman ana nga naa naman kay kaugalingon nato kay sola scriptura man ang pangutanon yung kadayon ka ng mga laing relihiyon mo ingon din nga kanang imong gitudlo na anas Biblia. Muna yung mga pangutana dayon which is typical ginakayo. Wala naman tayo oras no pero balikan nato ni ha. Sunod semana ato ning sunod adlaw ato ning balik-balikan ning mao nga issue ni siya kay importante kay ni siya kay kung dili nato ni maamguhan basig mahulog pud ta di ana gitawag nato og sola scriptura nya naa ra mga dangers and bad effects, mga consequences. Okay? So dinhi lang sa kita kutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad
Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalagin ka na to ang Diyos nga magkagahom sunan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.